Ang problema na sa imo nagyong pagkatao kay himantayon kay kang dako. Kabalo ko kining ako ang pag-istorya din dili gyud na makapausab nimo kay kung gipanganak kang himantayon ka forever. Ayaw ninyong isyuhi ba, ayaw ninyong intrigaha. Abi man ako na dito sa City Hall ang grabing intrigador. Mabitaw ganing napundo ko dito kay para walay mo intriga ni managigagaw. Mag-isgot ya tayo Joseph Cagas din o kisa mga Cagas. Ayaw na mo pagkuhan diag kisay mas gipalabi na to. Pulihan na yun ni. Bali warning lang ni, di ko gusto mag-away. Pero kung gusto mag-away, magbinalansihay ta. Magbinalansihay ta. Muna'y tinuod nga concern, dili ng concern o niya, birahan day ka patakilid, patalikod, patakilid, ha? Ayaw na lang pag hatag o concern sa imong isig kaingon kung patalikod man na imong dula. Bantayan ang atong programa. Nausikan na lang noon nakukuras. Kapaminaw ko si programa. Tila sa kumukuminto, ha? Okay. Anyways, ginabalik-balik man na to nga maay anaapay kuhan ha, naapay respeto. Nagtubo mangkuntaan ni gipadako to sumamagpapa nga natin respeto. Bisag ingon ani lang ta, importante man gyud labaw sa tanan, balag pobre ta, naatay respeto, dili ta mag yatak sa tong isig kaingon. Sa man ang magyatak sa tong isig kaingon, di ta manghilabot sa mga tao nga nagtrabaho lang. Og labaw sa tanan wa kahilabti, ayo pang hilabot. Labi na, nagkabalo ka mismo, kanang imuhang gihilabtan o hilabtano naman yun siguro kay ka, wala nagapakaon ni mo. Ha? Ayaw pang hilabot, kisa magkamanghilabot ka. Ay! Pamonitoro ng ato programa kung promote ba kung Gobernador Mark Cagas, kadugay na nakuha ng radyo, kisa dayan kung gobernador. Sa programa ni Big Bro kanina, naaman ko din makita man ako sa ihapong ka aligot-got ba. Limang ka, dili na daw angay magprograma din sa Charm, kay wa na daw kredibilidad. Kahilas. So imohon na lang tanang programa. Ha? Undag programa Big Bro kay siya puli. Bida ni mo naman ko natingob o niya niawas naman good, niawas na ko ba natoy time niya dugay ko katingog kay naabtan ta sa kaapiki pa concern pagkakumusta di ay to gikuha na din ni mo kay hayahay kay way duty pagkahimantayo na lang yun ni mo, no? Wara bagyo ko na himantay ni mo. Di ko gusto maghimantay ni mo ba? Ayaw ko kuha na. Ay ko gugdaan ng imong intriga. I-PM sa ako, Mike. Si Kinsa na siya. Effects man dapat ni ano man kanta man ni dito. Ingon manggodri automatic man gud ni ato ang kuan din pag mayong kag Kinsa siya mo play dayon ning kataha. Ang mga saad mo. Okay. Sige. Ako din i-greet si Ma'am Yvonne, the First Lady in the province of Davao del Sur, Ma'am Yvonne Cagas. Salamat sa pagpaminaw sa ako ang side. Dili mo kundi pwede ning ingani o confirmed wala magmando si Gobernador Mark Cagas nga pamonitoron ko ngano kay ni balintong ko kay monitoron ko.
Ayaw ninyong isyuhi ba, ayaw ninyong intrigaha, abi man ako na dito sa City Hall ang grabing intrigador, mabitaw ganing napundo ko dito kay para walay mo intriga ni managagaw. Mao lagi na problema ba, intriga man gud na, nganong bantayan man ko ninyo? Wala man day mo suguan ni Gob. Kunya og panalitan be. Wala ko kay isgot ni Gobernador Marcagas karon. Unsay maabot ninyo to unsa na po'y maabot dito kang Gob? Matingan lang ko masuko og kalit si Gob Mark. Inyo di kong storyahan, ya bro. Mike, bye, Brad, sabi tawag yung squad din eh. Pistiha ka, animala ka, anaon din ninyo. Kanang pag-apila si Gob Mark, ano ba? Kauban man ta din eh. Sige, atubang. Ang pamonitor, mura man tanig ka na bitong. Mura tag di kauban. Mura ko kining tagalaing planeta nga gibantayan din eh. So manim pati ka na ha? Ayaw ha? Sulti ko ninyo kay okay sumagod unsay mga rules na to bagutan ni Tuman. Sulti lang ta ninyo ayaw na iagi ng ana nga monitoron ko. Ha? Wala bayag koy kanang kinadawat din ni bisag piso. Ha? May gani mo diya kadagko kay mong mga sweldo na pumoy mga benepisyo. Bali warning lang ni di ko gusto mag-away, pero kung gusto mag-away, magbinalansihay ta. Pamonitoron akong programa. Di gipaabot ako ni Ma'am Yvonne oy. Dili pwede na. Wala man ko nagbinuang aning trabaho ani asa man day ko. Naaramang gyud ko sa mga kagas, nyanong intrigahan mo kita. Kalipay na lang ana nga ang brand sa kagas naa na sa Digo City. Proud na to na, proud sa Dumadina, malipay si Gobernador Dodo Kagas wasa mo si Gob karon. Nya nag-usa na sila, unya intrigaho ninyo. Pagpanalitan wala ko kay sigot ni Gob Mark. Mao na ang intriga. Mo report mo didto. Sir, wala ko si Mike mo sir. Gob, may Gob. Pangutan ana, Gobernador Mike Kagas nagasumbong-sumbong ba ko? Ano magsumbong man ko? Unsa may labot na ko ninyo unsa inyo ang estilo sa iyong programa? Ang problema na sa imo nagyong pagkatao kay himantayon kay kang dako. Kabalo ko kining ako ang pag-istorya din dili gyud na makapausab nimo kay kung gipanganak kang himantayon ka forever. Bisang asa kang planetaha ibutang, bisang asa kang trabaho ibutang, mao na gyud na imong papel. Intriga pamor. Sutsot pamor. Bot-bot nimo, ako'y makabulabog nimo. Prangkahi ko ay sige ay kog tiraha patalikod. Dili ko bayot nimong lubuton. Binuang nang imo. Ay, Nay mga nagkinsa lagi. Ay bang kailan mo na yung dili. One of these days. Naawas naman god daghan na kay mga sumbong ba. Di ba po kumuto ni ka ng mga istorya against nimo nga dili tinuod. May buntag doon. Nagtanaw day ka doon. Lami daw panitan. Atua lang nang silang iampo nya malamdagan ang ilang mga hona-hona. Salamat kay ni ana. Naot punta madala. Unhan manggutagod umtatan ng hilabot. Ika'y nababalot. Balog wag yung beko ng hilabot. Nya unhan ta. May na madala paglamdag na. Madala lagi na. So dinita sa kuan putlon sa nato na mga pagtubag nato sa mga intriga. Kay og magpadayon na niawas na raba iabo na lang gyud nato ni diretso tanan. Nagtapok nag-abot ba? Si kuan ni sulti, si kuan ni sulti, si kuan ni sulti. Ha? Kung isa lang siguro katao
ang nagpaabot niya yung ana, dili tamutuo din ha. Pero panalitan, halos tanan nakapalibot ni sumbong na. Oh, siya ni sulti. Siya mo, anak na lang di na lang ko mag-apil-apil. Wala na. Gibantayan yung kunin mo. Diba? Okay, so, mao na, kung dili, kung gusto ka o guan, may balaan man na. Tagay kong sign nga gusto kag away. Kung ako'y pamutanon, dili ko gusto. Kay hagbaya raman napakudiha sa Kapitolyo. Nihawa na lang gani ko kay Paraway Samok, gukdon man tag intriga. Okay? Sige. Relax na lang kita, basta kay dili na lang kita bantayan. Bantayan po na to silang ahatan Mike ang punuan, ang daghang bunga batuon yug ka ana, batuon yud ka na. Mauna, sir, ayaw katingala daghang mo bato nimo kay mabungahon man ang imong pagsibya. Ay, salamat kay ana. Di na lang gud ay mamato gud ta. Sir, i-pray lang na sila. God is watching us. Amen, amen. Kisa bago na bro, PM dayon para makabantay pod mi, ha ha ha. Okay, PM, wait lang. Fatay oy, kaisog ba gikan ni Ma'am Judith? Gamay ra ko ni isuga, ma'am. Ipag sa Dios lang na sila, trabaho lang og imo, mapulan ra na. All is well. Sirak Sarko nagkanayon dire, ha ha ha. Silo siguro na sir, murag kauban naman unta sir, kauban na gani. Sige na lang na sir, pasagda na sa importante na aga kanunay nagaprograma. Wa mo po ko pawaan ni Gubmark. O pawaon man ta nga iyaha man tang tao. I-promote ninyo si Governor Mark Agas nga haom sa inyong swildong dako, ha? Di nang ka na magprograma mo rumog bata. Binantaya yung makatag programa. Sige. Go ahead.